Mayong hapon, ug salamat sa iyong pagsunod Cebu o kinatibukang Central Visayas. Mao pa nakulob sa inyong tanan diha sa Eastern Visayas. Ug mayong hapon sa tumang kapusong Bulanon, taga Siquijor, Negros Oriental, ug uban pang bahin sa Kabisayan. Mga kapuso sa kabarko ang nasangad kaganang kadlawon samtang nagbiyahe kini sa kadagatan sa lalawigan sa Bohol. Gikan sa Leyte ang maong barko padungunta sa Pantalan sa Sugbo. Ang tanang mga sakay niini naluwas ra og hingpit nang nakadunggo usab ang barko sa Pantalan. Si Nico Sereno sa report. Alas 9 kagabi milarga ang MV South Pacific paingon sa Pantalan sa Sugbo. Apan alauna kaganihang kadlawon na aberya ang biyahe human nasangad sa mabaw nga bahin sa Danahon Reef sakop sa lalawigan sa Bohol. Ang barko nga gikan sa Bato, Leyte may kargang 67 ka mga pasahero. Pipila kanila miangkon nga gipanguyawan sa nahitabong pagkasangad. Kuyawan. Oo nga naman. Nasangad na kurap din ang nasangad. Mga 1 a.m. nasadsad na siya, nakamatami nga murag na ni buto-buto kay namin sa upper part. Then pagdanaw na mo mabaw nagiging tubig, murag halos sagatuhod na lang gani. So mao to ni ana ang management sa barko na di lang magpanik kay mga 5:30 maabot ang rescue. Gihimo gilayon ang pag-rescue sa mga pasahero gikan sa MV South Pacific. Tagsa-tagsa silang gipasulob og life jacket samtang gipabalhin sila paingon sa rescue vessel sa Philippine Coast Guard. Ang shipping company mipadala sab sa ilang cargo vessel aron moabag sa mga pasahero. Human sa nahitabo nga pagkasanga, dali nakapadala ang Philippine Coast Guard sa ilang barko kining BRP Capones aron na pag-abag sa pag-rescue sa mga pasahero sa maong barko. Nakaabot sa Pantalan dinhi sa Sugbo kining barko sa Coast Guard mag-alas 11 karong buntag. Gipasalig sa tagduma sa shipping company nga naatiman ra ang tanang panginahanglan sa mga pasahero. Pag-abot sa Pantalan, gipakaon sab sila sa wa pa mukanaog sa barko. Sa inisyal nga pagsusi, giingong dunay gilihayan ang barko maong naabot siya sa mabaw nga bahin sa Danahon. The ship had to alter course kasi meron siyang dapat na iwasan, ano? And then during the maneuvering, medyo swallow area na yon, which for me it was an ideal decision for the ship crew kaysa naman ibangga niya yung barko. Ang Coast Guard mipasalig, luwas ra ang tanang mga pasahero. May mga divers usab nga misawm sa ilawom sa barko ug nasuta nga negatibo ra sa oil spill. May pinasampa din kami na mga special operation unit namin. These are Coast Guard divers, sir. So they are the one who initially conducted hull inspection on the said vessel, and upon inspection, sir, it was found out na wala namang butas yung vessel. Luckily, may konting gas-gas lang. Kaganihang udto na pull out na ang barko sa dapit dungan sa pagtaob sa dagat. As reported, sir, is na-remove na dun sa grounding area. So ang intention niya, sir, is mag-proceed. Initial intention of the vessel is to proceed here in Tayud area anchorage. Nico Sereno, Balitang Bisdak.